What is up mga guys? Welcome back to another vlog. So karon na napunta karon diri sa atong green screen. So karon na ato nang sugdan ang atong vlog. So karon ato nang sugdag og tubag ang inyong ato nang sugdan karon og tubag ang inyong mga pangutana, no? First, mo din akong ikaduhang Q&A nga vlog. Medyo wala pa tayo ligo. Manoken. So ang pinakauna nga pangutana nga naa diri, no? Kagikan kang Catherine Villazorda, no? Ang iyang pangutana sa kuha. Nganong wa kay uyab? Wow. Kanang wala ko uyab. Wala ko uyab. Pataka. Mga bobo! Ang sunod nga pangutana kang Laika Badaos Lumibaw. Ang iyang pangutana, nganong isa kayo man sa spaceship ang Rosas? Ano yung gunyo? Ang Rosas, gikan na siya sa outer space. Yanhira na siya sa Earth para atuon si Nening B. No? So, mubalik siya og outer space gamit ang spaceship. Alright? Alright. Okay. Sunod nga pangutana, gikan kang Mary Colleen Tagailo. Nganong niwang man ko? Anay siya. So, labot to. Okay. Niwang ka kay dili ka tambok. Alright. Sunod kang Apple P. Kasuyon. Nganong itsuraan man ang mga Tagalumbo? Ay, syempre. Woo! Basta mga Tagalumbo gani, tsuraan yun na, no? Daghan yung mga Tagalumbo diri nga mga itsuraan pero walay uyab ang uban kay di na binuangan ra sa babaeng tanan. Joke lang. Daghan yung tsuraan diri sa lumbo. Gago! Sunod, no? Ikan kang si Serena Timones Chumain. Best friend ko na siya sa una. Antod karon best friend yapon ko na siya pero layo na kay mi, no? Nganong wala pa ka nagbalik taman ron? Woo! No? Kanang wala pa ako nagbalik kay busy pa ako sa school dere. And wala ko ituan dira, wala ko tulugan. Woo! Next, sa ihaga magikan, nganong wala na mga kanumdum sa kuha. Kanumdum ko si Moy, pero wala gito. Busy man ta, alright? Don't worry. Manok! Gago! Sunod, no? Gikan kang Cantero Soria, no? Nganong sa pinakasugod raman yun maayo ang mga laki? What? Wow! What a question! No? Dili lang ni sa tanan, no? Dili lang ni sa mga lalaki. Kay patipod mo! Mayroon mo sa pinakauna, mayroon mo gwapo, mga woo! No? Dili lang tanan, no? Wait for the right person. Alright? Alright. Sunod, gikan kang Susie Natalie de la Cruz. Nganong lisod kaya magpaniwang? Baliktad yun dito, no? Ang mga niwang kay lisod kayo magpatambok. Now advice, kung gusto ka magpaniwang, add to ka sa binahon form, no? Nasa link, nasa description ng link. Tsada siya nga lugar, dagan buklayo nun. And magniwang yun ka, no? Alright. Or, ayaw pamahaw. Malat mamatay, at least niwang. NANI?! Woo! Mga bobo! No? Sunod, gikan kang Ruela de la Cruz. Unsa, ano siya nga, unsa man pagdahit na binagtambok ang naas aping. What? Pag-cheat, kung naman ka uyab, pag-cheat, karon matamparusan ka. Woo! No, kung tamparusan ka, ug gamay imong aping. Pero joke lang, wa man kay uyab. No? Simple ra na. Kung gusto ka mag-diet, nasa aping, dire. Wa ko kabalo. Next, ano si Reginald? Dax ka or Juts? Basta yung ganay nga mga lawas. Dax na. Dax ni. So, ano ba siya? Size o performance? Puta ina! Ano ba to? Unsa? Ako lugar magpakuhan kay size. Pero, next, no? Gikan kang RV Grace Montesilio. Nganong ayha na jud ma-realize ang worth sa isa ka tawo pag wala na dayon, magmahay-mahay na dayon? NANI?! No? Nga namin gina, we don't appreciate the things or the person that we have
ay na nato ma-appreciate kung wala na sila. Ingana man gud mga girls. Sunod, no? Gikan kang Jillian Marie Lauren Balbolina. Bakit kailangan masaktan ng tao? Required ba talaga yon pag mahal mo ang isang tao? Yes! What? Gago! Love needs sacrifice. Woo! Wala nagmamahal na hindi nasasaktan. Walang nasasaktan na hindi nagmamahal. So muna, no? We cannot live without love. And pain taught us to be wise. Woo! Showering. Sunod, no? Gikan ng Meme Manales. Si Jerlyn. Anong waka ni Dako? Ni Dako ko. Ni Dako. Woo! Sunod, no? Gikan kang Eliza Claire Raimundo Wenceslao. Classmate ko siya sa una, no? Ang ihang pangutana. Ngano ba ay halos sa imong ginapang-ignan sa imong vlog? Kay biktima man po ng mga bahay di ang uban, no? Nga mamili gwapo. Gago! Gwapo lang ko. Woo! Sunod, no? Gikan kang Angelica Olivo Saldivar. Nganong cute kay ka? Ako? Cute? Thank you. Love. Cute ko. Dahil cute sa ako, no? Cute og height. Cute og naong. Cute og mata. Woo! Mga bobo! Yan ang Lars Yuri. Nganong makauna-una kag mag-start og vlog? Ano mo niya? Ang story ani, natanatan-aw lang ko sa mga vlog nilang Emma Medals Kong TV, na may anak mga funny kayo ng Almoralde. Then I realized now, what if mag-vlog ko? Pinakauna na, maulag yun ko kay, syempre, ulag yung storya camera, pero as time passed by, no, naanad ako, and this, masaya ako sa ginagawa ko. Woo! More na importante, kung asa ka nalipay, dito ka. As long as wag kayo kasakitan ng tao. Sunod, no? Gikan gang An Luardo Pongasia. Nganong wala kay uyab? Ako ay uyab. Next! Gikan kang Lawrence Junior Giner. I don't know. How can you encourage the youth who are victims of bullying, specifically body shaming and ugliness, for them not to lose their self-esteem and to cheer themselves up? Putang yan. Woo! No? Ang akong maikasulti sa ilahan, no, do not be ashamed of yourself because you are created unique. Iba ka! Kaya, hindi ka ugly, no? Sasabihin ko sa Next! Woo! Mga bobo! Next, gikan gang Grizzle Milky Myers Makilan. Ug ako si Jeannie, unsa imong 3 wishes pakapinan nako ang makauyab ka kay aron din na ka magproblema. Wa ko na problema. Ako ay uyab. Mga bobo! No? Akong 3 wishes good health, number 1. To have a good future. To have another 3 wishes. Woo! What? No! We wise. Putang inang pimple. Bilar. Gago! Sunod, di kang Syra Abilia Kitty Kid. Ano mag-cheat ang mga lalaki? Ewan ko. Hindi pa ako nakapag-cheat eh. Woo! Gago! Wala nga akong joke. Joke, mag-cheat ang lalaki kay kung wala nila nakita ang butang nga gipangita nila sa kababae, pangitao nila sa lahi. That's not love. No? Sunod, di kang John Melanie Virtudes Cuesta. Anong juwang-juwa na kay ka? Woo! Dili, no? Sunod, gikan kang Renalyn
Ay! Yan nga, Renalyn. Nga nung lami kay ka. Ato-ato, Renalyn. Woo! Sunod. Gikan kang Juniso Sharabal. Kano uso ang ghosting? Uso ang ghosting. Kaya ambot lang. Sunod. Gikan kang Baby Rose Carinia. Nga nung 150 na daw nga hatag sa bayot, nga ang patuloy kay tag 1.5 kayo. What? Sa ilaha 150 ray lang hinahatag. Sa ako minimum 500. Woo! Joke lang. Ambot kay wala ko pamayot. Gikan kang Joanna A. De La Torre. Nganong wa pa kayo uyab? Nabot! Woo! Secret! Nganong gwapo kayo kawa? Gikan kang Ivan James Gamera. Woo! Gwapa ko, di ko gwapo. Gwapa. Sunod, gikan kang Princess Natalie. Nganong nauso pa ang gugma? Nauso ang gugma kay we cannot live without love. Love keeps us alive. Love is the strongest force on the earth. Sunod. Gikan kang Mega Lagos. Kanang tinuod, kung makauyab ang mga lalaki, ma-attract pagyapon ng lain nga babae. Depende na sa tao. Wak ko kabalo. Sunod, no? Gikan kang Marian Ubidas. Ga-income na kasay mong sigig vlog ya. Wala pa taon. Wala pa kayo, wala pa takabot og 1K subscribers. Help me get 1K subscribers. Na nato sa 400 plus. Please. Woo! Sunod, last question. I mean, dili pa dahil. Gikan kang Michelle Jane. Nganong hantod karon wala gyapon kayo. Lagi ko yap. No? Sunod nga pangutana, gikan ka. Kath. Unsay una? Cellphone or signal? I don't know. Woo! Unsay una, dalugtog or kilat? I don't know. Hey! Ang mga question na to Wala na. So guys, mo na to yung mga pangutana ng hyper kay taron. Balaw ko mataligo. Gamantik ka. Woo! No? Thank you for asking. Thank you for commenting on my post. Char! So, don't forget to like, share, and subscribe. And more videos. Kaya abang-abang lang kayo mga quiz. Woo! No? Merry Christmas. Let's go!